Di mo manggawas ha? Kada ubang ko ni balay ninyo? Ha? Di mo manggawas? Ha? Huh! Animaling nga tawhana si tutong tugso og si Erning nga nangutang na kog beer. Wag yun mo bayad ako mga animal. Karon lagi mo, pasansaan pa mo nga pizza 15 mo bayad mo, pagka pizza 30 mo bayad mo, way kahumanan ang pizza, wagi mo mutunga diri sa ako ang balay. Karon lagi mo, anhaong tumo sa inyo, kini nga man nagsuuna ba? Sus, wa lagi mo sukul utang nga nila ning amo ang lugar, kay grabing pagkagahiya mamayad. Unyara ba, kung makainom na, mutagay na, mahubog na, pero sinado mo kay mangutang, pero way plano mo bayad, at tuuno ko sila ha. Brother, patay. Dugay-dugay naman ang panahon sa mga adlaw nga wa ta kainom ani. Saon to man nga grabe namang uhawa init kayong panahon. Lami ro itagig-tagig bugnaw kayo nga katunay kabayo pa. Nya. Taam na to ani pag inom to nga. Wa man tay kwarta. Napagay utang ganito sa atong yutangan to dito ilang ali. Saon na to pagduol dito nga maka utang sa kay parang kahuwam to ba kay lami na kay inom oy. Ay magpayon og sayo ra magkana sulbaron ko. Unsa may sulba na? Pag inom-inom og kuan nga way beer ba. Inom-inom og way beer. Yan mo bayad sa tagway kwarta-kwarta. Ayan mo nga usay sorry po kayo ka nga mo imo ko nimo nga kanang mo inom og way beer. Bira-bira lang itlog di mo. Tawagin may klaro eh. Ibaw ka niya ko asin. Serious ni nakoy suggest nimo. Say mayog adtuon to nimo si Alimukoy kay nang huwam matato. Muhuwam kag balik. Ito mo atoy. Unsa? Masako pa wa bagay ta kabaya tong utang. Nya imo nung kutugon. Gusto ka ikaw. Ato dito. Dili man kay anaon ra man mo pag-istorya nga. Ni ako kay mubayad dun ta ko nimo. Unya wala pa man koy kwarta. Dungagil lang sa ang amo utang. Ay haron makainom to ang akong igsuon niya. Tuwas na sang dahan. Ang ngayon kay ikaw mo diskarte dito kay bulahan. Ughuan medyo kaniya. Iyo bakit? Ato man utang nga padung mga ri. Manutaw. Ano yung mga buang oh. Nakakita na ko mo rin. Nakakita abat mga buang. Nanood sa balay. Karon lang mo. Tuo siguro ninyo o gwa ko diskarte para magawas mas balay. Karon na mo. Tanaw na itong makalayas magimuan eh. Ha? Nana di ba mangutang ha? Sibat-sibatan lang ko ninyo. Ang akong paningkamot inyong imnon ug maayo niya di mo mabayad. Karon mo. Ayo! Ayo! Ay mo pag nana, kay kita kay ko nyo pagsuod sa balay. Nakita ko nyo hisod sa balay. Karon, di mo manggawas ha? Kada ubang ko ni balay niyo. Ha? Di mo manggawas? Ha? Be. Tanaw na to. Di mo manggawas ha? Ay buat. Ay. Ay, unsa na? Ha? Unsa na? Dauban. Dauban mo ha? Si dauban. Dauban mo? Ano dauban man nimo? Dauban mo. Ay, dili wala. Wala. Ni ari. Wala hing ari ko dire kay kana ang manghatag ko ninyo og ayuda. Ayuda? Pero ka ganung nagdaw ba kaya? Na. Wala lagi, wala. Ayuda. Kani ha, dali kayo. Ayuda na siya sa. Kayo kita. Salamat kayo. Oh, pwede na ka muli. Nabrad. Sakara brad, balik ka. Uli na. Bye-bye. Utar niya muna ko ha. No.